Uy! Hindi mo siya. Hindi. Tama lang. Win, sultan eh. Pukusin naman ni Diana Dimsay. Istilatan, saklat na pagkitripat na kajayay. Hey, hindi mo siya aja. Mang mangi mo. Kaya pa, kaya pasamsangitan na. Alandok ko manapo, tumatagrigrigatan. Oh, di mo siya bulate. Sangsangit ka, mate. Naku nam! Kunak, apeng sangsangit ka. Ang pakialam mo! Pumanok man dito eh! Niya pa eh. Kasta pukis mo. Una lang ruda eh, ang pakialam mo! Mati man papakita kanya kata! Ang pa, di mo siya eh. Uncle! Uncle! Oh, ang pa'y balong. Nagyaman na uncle, tapinukisan na. Awan na di balong. Sige nga rin uncle, inakon. Oh, sige. O, di mo siya, muna akong. O JR, papanap! Dapat pukisak di mo siya eh. May kaman dito eh! Ang pa, di mo siya eh. Maripir pang mga dati book ko. Kitakman. Tapi kasta ti pukis mo. Kit pinagsursuruan na kami JR. Nay, ang pikas ta. Sino man irami dito? Amo mo na! May baksa ka na Andres! Awan mo talaga. Pinagtripan ta ka man eh. Supay ah! Awan na saya, tarami din dagi na duwa! Ke, awan talaga ah. Mutalang dagajay. Supay ah! JR! Baka mabalindak pukisan. Ke, mabalin natin siya. Talaga JR? Kaso, ang pagbayad ko kanyam. Madim kailangan nagbayad din siya. Nay, ape nga JR? Wan, tulong ko kanya madyan. Talaga JR? Bagsi ka na, anus ka. Madimot. Tasit lang. Sige Rod, rugyan naman. Pataji balay. Sige, Rod. Dres, tumama ka. Supaya ba? Hoy, bataan kita! What? Ay, polis babayag natin gargarawin niya. Karo kami ting. Prepare da nga data pagay mo. Makaungit ka pa eh. Kasano mo na eh, may sapa lang kasi nung na reaper ta. Inang may hektarya pa reaper ka. Eh, malpas da lang may taji malpas da ah. Si Cam. Kaya pahabol ko tayo presyo, 20 may sa kilo. Iabol mo. Taman na eh. May sasilong lang ata mabalin. Naganos pa dito duma. Taling ka nga talaga. Tanga ka talaga. Mapalinatan basta tabagas na. What? So ano, iso te ambom. Dres, hinta lang da dimsing. Ta dumawat dispenser. Ano? Dumawat di dispenser? Pinukisan talang sa unan, dumawat ta pa ay. Dispensa ko na, kung madi nga dispenser. Nagdakil talaga tikin ng taling mo. Sorry mata, amo nga tagtagal ni reaper. Ana, mapanta no, madita nga mapanay. Yan. Sumsumbatan mo na ta, damag mo. Sige, duwatan na Andres. Sige, yun talaga ro tayo. Nagtuwa pa natin, tang abong dito. Isa sa bampaak. Kasi ano no, sinando na jubot ko ati ka pa ha? Eh, bahala kami tin ah. Animal ka nga talaga. Andres, tama di kuliglig ni Dimsin eh. Sigurado, or di balay da ajay. Ano natati ko ako na jubalay ng dimsay? Taling ka nga talaga ya. Parehas na nga rito, sak pagdamagam. Ay mo na ya. Ang takit din. Sige raw. Nang natati mapit ko tatabak. Andres, mo, madya maapit mo. Baka kurang pa nga pagbayad mo kanya. Wala aming ambo. Silagutan ko kanyam. Ay, pak. Artay nang masong na eh. Ano na tanong kapunan ta? What? Napay, amom ti agkapaon. Madi. Madi maggayam. Talama pang panunot mo. Tamalatan. Andres, may takadital din yung donut na eh. Tanga tayo dulay. Ako ka man eh. Patang ako. Takto mo na kansan na ya.
Dimsi. Sige, tabi lang. Win, sultan eh. Pukusin naman ni Diana Dimsay. Ne, dimsi, nalpasan. Sama nga, na may tapukis mo. Nagtaraking Jules, nagmatipukis mount. Wow! Kalakalayangan na. Ala, mayat ya. Unjar, naglain ka magpukis. Isupay nalain mo lang magpugis ni Giat. Kung ano bibilatan mo na pugisan. Supa ya, Andres. Ana, hinta si Gansuda. Matinbaak. Aso mo di pugis ni Dimsin na Kaya mapantalat na dumawad dispensa Sikaratan na, kaya mata. Apay, di na kahit kaduan, Andres. Mabuto nga ba? Baka mato na naman ti palatan. Dimsi, sigarod mo na akaon. Sabi papanak. Sigurod, nag-aas ka talaga Jara. Salamat Awan na jay. Ngayon mo na akaon. Oh, nagwapo talaga. Punay ayat ni bulatin ni Andres. Bulati nga, Dimsi ko naman Sumit lang, Andres. Bulatin mo lati apelyido ni Dimsy. Madi ka man ba? Apa siya natin nagibaga kanyam? Kaya sunamit lang ng ibaga kanyak. Apunin mo nga pilitaw. Ang gas ba? May bagay nga rin kanya na, Andres. Dimsy bulati. Naguyaw ka mo itong baka kasi napintas mo tapilidong. Kimayat mit Bakit am ti apelyido nga nagkasaang. Kasi ka, bagti. Nakarkaro kami Takit din. Dim kaya talaga umasidig ka ni Dimsay. Sige, talaga rin tayo. Basta madi ka tartar ko. Hoy! Kunsay! Bulatay, Aperte kayo manain. awang kami dito Dimsay. What? Bado ka man. Mas lalagdakil tabagim. Ukis sa bayo, renda kita. Okay, sa bambak. Apa kami kasi ito yung sumba mo? Kasi nung batak lang may tanyang bagan, Andres. Animal ka nga talaga. Makaungot man kanya tata na. Oh, may pala ko. Nagi yan. Andres, tagawi din. Namuktelain na dyan. Nay, si kamat tatay tarkaw. Urahin tang rumwar, sakbala. Baka kamatin na tatipala ni Dimsy Andres. Nay na po, para lang dayta, kabutang mau. Ukis sa bayo, kita man tilanyaw. Hoy, si kayo! Agsubli ka man tayo. Palagtabok yaw. Animal kayaw. Pagpakawag ang subli ka ba, ikaw lang plata. Hala!